Dagan pa kay mga utang diri pero palitan ta na lang ka kay para sad magkugan-gan ang imong kwan. Magan-gan ang imong dalunon ba? Dagan pa kay mag utang diri oy. Kan maligya magay mo? Maligya may mga utang no. Ate. Dagan pa kay mag utang. Pero kuan, palitan na lang ka. Eh para magkulang-kulangan na imong kuan. Kan nagani bata nga nag-ubaligya sa kung kuan no, kipait na lang nako, mangustin. Mangustin ka tong bata karon ba? Naluoy ko sa bata kay naglakaw-lakaw na 50 gyapon sus Ginoo ko. Ang ako laging halin sa utan igura na ko ipangpalit pod. Maluoy man ko. Maluoy man ko. Akong halin sa utan igura po na ko ipalit. Kung halin sa nako sa utan igura sa nako ipalit dong dili ko nagkuha kay kanang diya sa ako man manghod yang kada nga kwan. Kana nga sudlanan diya sa ako man manghod dili man nakuha. Dili rasad ko magkuha sa kwan ani nga akong halin. Ginoo ko ang akong utan. Akong ipalit sa akong utan mao pod do. Kapay ta itong bata karon no ningi ko nga mahal man ang nagsugo sa imo ni dong. Pero paitan tan lang kadong kana luoy ko sa bata. Ikaw ra ni sulod budeng ka 50 gyapon. Ang bata 50 tag-asa man ka. Delayan. Ha? Delayan. Bali na imong kuan ba kato i-kuan ba kasi na pa ako umiga mo kuan. Palit na mo sa iyang kuan no, dabong daylayan gid ni. Daylayan gid ni kuan. Yan dabong ni on palit ra pug ko kay kuan. Ta pila ni tag 3.50 ang takos. Rayang taksanan oh. 3.50. Ay mo uli. Kuan ba ka? Sabay sakyan nimo. Nagkuhan ra okay. Sige dong. Ginoo ko ate. Anak ko. Nanak ka? Piling ko. Sige, be atong kuan may i-vlog na to. Mani. Tag bilang imong kuan tag 35. Pila man ni? Ato i-vlog na to. Ha? 35. Sige, 35 per kilo. Sige na, invite sila. Nay mga puto na sila nga rambutan ya sa abay sa manukitos. Abay sa manukitos. Mumok sa ukay. Abay sa manukitos. Lechon manok, kalamian kayo. Ato sa i-vlog nga atong manukitos. Ha, nari ni abay sa manukitos, lechon manok. Nga lamian nga lechon manok. Oh, lamian lechon manok sa lae. Oh, napoy mani. Iapil na to ang mani. Oh, manukitos, lechon manok, lami kayo ang templada sa lechon manok. Pila man na imo ang kuan, imo ang alugbate. Gis lang. Wai, grabe ka presko. Presko kay sa tanan no. Grabe ka presko gyud. Presko kayo. Ay, presko kay na. Uy. Grabe ka presko na pa imo ang kuan. Mangga pila kani ba? Pila? Rambutan 35. 35 na lang, wala na 50. Wala na 50. Oh, napay ang kamatis nga gwapa kayo. Napay akong kamatis nga Okay. Okay. Napay na bilin santol tag dos ang isa. Okay. Panawagan ba? Karintaran mga taga-Artaco. Ay diri sa abay sa manukitos. Sa baligya kami diyan ni rambutan. Mangga, kamatis. Otanon, prutas. Otanon prutas. Gwapa kani ako oh. Ang mga tindira, mga guwapa. 15 na lang ang kilo sa talong, sa yute. Tindira. Sa yute, gwapa sa mga tindira ba? Guwapa Mga tindira mga gwapa, mga siksi. Mga lamian. Lamian ang tindira, lamian. Kagubgob, mga crispy. Crispy mga kuantay ba crispy oh. Kani 15 na lang ang kilo sa yute. Fresh na fresh. Kaya 15 na lang kilo, kani 40 ang kilo sa umbok. Tag-cheese rang slice, then kani tag-cheese ang bugkos. O magkuan na mo, maglawoy na mo, magbasoy. Magkilaw mo na ako'y pure nga suka. Organic nga suka, organic vinegar. Fresh from the coconut tree. Tag-cheese lang ang bugkos. Maligya ko, tag-cheese ang slice. Lamian kaayo nga, labuk ay ni siya nga kwan. Labuk kaayo nga utan. Okay, bye-bye. Nakoy, tindiro. Sige lang og inom og kubra. Muna karon akong tindiro, sige lang inom og kubra. Nao, sige inom og kubra og sige kaon. Sige kaon sa kanon nga sigarilyo. Pamaw pa nito panyapon kanon nga sigarilyo. Ginoo Lord tabang. Bye-bye.